Maigsoon mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon skinadman non potest esse diuturnum qui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad kun wa sa kamaturan ni pasukan. Maigsoon nagadapit kami kaninyo ning atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko sa gipasugda sa New Creation Servant Community, usa sa dugay ng nagsugod sa maong kahugpungan sa Catholic Charismatic nga ang tumugtuyo mo pagsangyaw sa maayong balita ni Kristo, mga ministry of healing, counseling, and religious songs, pagduo sa mga bilangguan, o gusab paghimo sa mga Catholic nga natog Life in the Spirit Seminar. Busa niya kita karon aron sa pagpasiugda o sumasad sa may kabuton sa DYRF Radio Puersa. Nga atong manager sa Kabatanon si Father Filmar Castrodes o naiyang programa sa tipik sa mayang balita nga matulunanon kayo nga magkadasig kanato sa pag-abli sa atong salabutan og kalag sa pagdawat sa mensahe o grasya gikan sa Sagrada Skriptura kon the Word of God mo na nga atong manager. Unya sa atong mga engineers nga nagpasiugda og nagpahimo nga malanog kita, si Engineer Julius Kaputulan o si Engineer Dudong Lape. Muna nga ato ni ablihan sa pagampo. Sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, si Jesus mingon bisag unsang butanga nga maayo inyong pangayoon sa akong amahan, gamit ang akong ngalan. Kay siya di mo balibad kaninyo. Nang itong amahan nangayo kami sa imong lamdag sa Espiritu Santo nga samtang magtuon mi sa imong mga pung amo kining mapuy-an sa among kinabuhi, among ipaambit suban nga nagkinahanglan og usab sa pagpadayon sa buluhaton sa pagampo, pagsakripisyo alang sa kaluwasan sa ubang mga tao nga nangita pas kahayag wa pakatultol sa dalan sa kaluwasan. Among giampo o Diyos diya kanimo o ginautunta nga maugdaw na ang kayo sa gubat sa pangitabo sa lain mga nasod nga nakaangin usab sa dili tiaw nga kalisdanan sa panginabuhi o gamahal sa palaliton tungod sa gubat. Dungga kami Ginoo nga mohunong na ang mga nagkalain-laing nasod nga nagkabingkil o naggubat nga mohunong na unta o gamo sang gipangayo ang pagampos mahal nga inahan Santa Maria Birhen kay ang iyang pangiliupo dili magyud balibaran siyang pinanggang anak. Amen. Sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Unya sa dili pa ang atong pagdawat sa pangutana ato sang gi-recognize nga niabot na si Brad Mario Uy, nga kapika si Nida Uy nga daghan sa kaini sila mga ikapambit nga mga pulong kailang nga mga pagsuroy sa ubang nasod makahatag sa mga testimony of their love for God and also for propagation of faith. Karon dunay diay sa di pata magdawat sa pangutana dunay usa ka minungdanong pangutana gikan sa ka inmate sa City Jail Talisay. Ngayon sa doon ako'y pangutana, Bradshaw, kay nalibog ko. Dako kong galibog. Ang premise na ini nga doon ay gubat dito sa langit. Nga si Lucifer, kuyog sa mga misunod niya mga anghel, nakig-away sa Diyos tungod sa iyang garbo, nga buot siyang mo tupong sa trono sa Diyos. Og mo nga siya may alsa batok sa Diyos, o mingon siya non serviam Domini
I will not serve you, O God. Mabasa na sa Jeremias 2:20. Mauna nga sa gubat napildi si Lucifer o kadtong iya mga kaubang mga anghel nga pulos mga linalang sa Dios napildi. O mabasa na to sa Pinadayag 12:9-10 nga gitambog si Lucifer nga nahimo ng yawa, Satanas ug maninintal kauban niya ang mga anghel nga nahimo sang yawa ug dinhi hiyog sa planeta nga kalibutan. Dinhi hiyog sa yuta nga atong gipuy-an. Munang pangutana ning maong batanon nga inmate sa ka bilangguan nga nganong wa man magpili ang Dios og laing dapit bradsok dili untang kalibutan kay niining higayuna nga nikatap na ang yawa o kang iya mga kauban, daghang kay nagapos, daghang natintal. Ang uban ini, gigapos nga manlisod na paglugti nga to silang kagawasan. Ganong, dito lang dato'y tambok sa Ginoo sa Mars ba o sa Pluto, uban nga planeta, nga away tao. Nga naman nga kita mangyod, wa ka masayop ang Diyos sa paghimo ni ini, nga unta gibuhat man taniya sa masyang dagway, nga unta iya mang gipangandoy nga kitang tanan malangit. Apan grabe og bugat ng mga tintal ni Satanas. Palihog patinawi ako ni ini. Sa morning atong tubagon minahal nga igsuon nining iyang pangutana. Nganong wa man magpili ang Ginoo og laing planeta nga kahagbungan o kahulgan yan tong mga anghel nga may alsa og misukol sa Dios nga from angels of light they were transformed into the angels of darkness. Gikan sa pag-anghel sa kahayag, nahimo ng mga manulunda sa kangit-ngit o ang ilang mga tinguha o pagi aron pagtukmod, paglaang, paglansis sa mga tao sa kalibutan aron mahagbong ngadto sa impierno, raba. Kanang impierno kayo nga way sama kainit, yaway katapusan. Palihog ihatag ang teksto bradsok ug naa man gani teksto ana ngano unsa rason Ginoo. Ang ato'y katubag sa imong pangutana, Brad, may man imong pangutana nga God has His own purpose. Nga Ginoo do na iyang kaugalingong katuyuan og tinguha. Kay kini dayeng atong pagganias kalibutan. Doon natay sangka. Doon natay kaatbang, doon natay kaharong nga kaaway. Nga mao ang yawa og mga tentasyon sa kalibutan og mga daotang agda sa atong lawas. Mao na nga kinahanglan ta nga mahibaw niya na. Og ngani dunay teksto sa Biblia kay nangita tudling sa balang kasulatan naa sa sulat ni Santiago Apostol kapitulo 1 bersikulo 2. Tanawa ra ko ni iyang gisulti, paglipay kun imong madawat ang mga tintal, paglipay. Uy, malingot-lingot niya ito kung ano malipay gutak tintalon ta nga tungod sa kahuyang nato basig mahamo mo nun tadi sa bakan ni Satanas. Pero nasuwat. Kay ang ato rin pagkanias kalibutan, mao nga matubang ug muharong tao sa kasangka kay naa sa Pinadayag kapitulo 21 ya 6 versikulo 7 mingon si Jesus, ako ang sinugdan og katapusan, akong Alpha ug Omega, ug katong mga mananaog akong hatagan og tubig sa kinabuhi nga walay katapusan. Buot pasabot kalipay o kinabuhing dayon. Akong ihatag kung sila mahimong mananaog. O ako mahimong ilang Diyos, o sila mahimong akong mga anak. Mao ni gisulti sa Alpha o Omega ang sinugdan o katapusan nato. Kaya na may mabasa nato ng Diyos, wa masay sinugdan ng katapusan. Mao na nga ang tao, kitang tao, gingon nga hatagan og premyo ang mananaog. Ang buot pasabot ana kay mananaog man, dunay sangka nga giyagian. Dunay pakigtakos nga giyagian. Unsa man na? Mao ang pagharong nato
sa mga yawa nga niya na sa kalibutan. Wa man ay tambog sa Ginoo ngadto sa Mars o sa Pluto ba, wa may tao dito. O kining maong mga yawa, dunay rule, dunay katungdanan, dunay ingno nato buluhaton nga maong pagpanintal kanato. Nya unsa may tuyo niya na? Naasad sa libro sa Deuteronomio 13:3 nga nagingon nga sa atong pagtagbo sa mga tentasyon sa kalibutan, makaamgo ta. Kung ang atong kaugalingon, makadaog ba o napildi ba? So, di modo, we know, and that is the measure, knowing ourselves. Kung kita nahibaw, makamao, saan pagpilding yawa, mahimot ng mananaog. Pero most of us are ignorant how to overcome, how to defeat Satan and the temptations. What ay kapangkaangan? Kadaghanan na to. Unsaon pagpildi si yawa o unsaon na to pagdaog sa mga tintal nga niyas kalibutan. So, doon natay sangka. Kay akong balikon na sa Pinadayag 26, versikulo 6 ug 7, kadtong mga mananaog, hatagan na kog premium matod pa sa Ginoo. So, kay naghisgot og mananaog, there was a precedent, somewhat a warfare, nga pagkigbisog, pagkigubat nato, kinsa may atong kontra, mao ang yawa. Maong tintal sa kalibutan, ang tintal sa atong lawas. Nya, ignorante man ang tao. Labi nagdili maminaw sa pulong sa Dios. Labi nagdili mo tuon sa pulong sa Dios. Labi nagdili mo simba og madomingo makadungog sa mga pagpaambit sa mga pare sa pagtulunan sa kaluwasan. Ignorante ang tao. Gipamuslan ni na Satanas. Nga di ay dili ta mahimong ulipon, dili ta mahimong pildiro ni Satanas. Nabata sa Biblia? Nasa suwat San Pablo taga Corinto, Uluhan J. Studling 13. Ningon ang Ginoo, tinagin San Pablo, ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok sa mga tintal bato kanimo, kay ikaw mahimong mananaog. Dili ko ikaw hatagan og tentasyon nga molabaw sa imong katakos. Kung doon ay tentasyon, doon na kay katakos sa paglupig o pagdaog niya ng maong tintal. Pero lupig magita. Kaya na sa Hebrehanon 2:7, the angels are superior to man. Sabi ni siya pa, ang anghel labaw kay tao. Niya ka nagyawa anghel man na. Natural, labaw din na nato. How can we overcome the being, the tempter, which is superior to us? Labaw na to. Mga nanay, anay sumpay na yun. Kung mabuot ni mo ang tintal, sulayan ka, ayaw kahadlok na ako, tawag ako. Kaysa imong pagtawag ka na ako, pagsangpit ka na ako, dag-on ako, pildihon ako, ang pagsulay, ug tintal ng imong iaguman. Tiyo mo na? So what is the feeling? What is the somewhat instance of the life of man who overcomes temptation? Magkaingon siya, mauna ni, kanya naman ako ning pildihon. Yan ingon si San Mateo 26:41, anak, ayaw kalimot. Ayaw ni kalimte, nga dili gyud ka mapildi sa tentasyon kung mag-ampo ka, magtukaw ka, mag-ampo ka, makadaog ka. Because I, the Son of God, will overcome Satan. Ako, ang anak sa Diyos, mupildi siya. Pero dili lang kita ka mo musangpit, o musangpit sa tadili tadunggon. Nga naman, nasuwat sa Biblia na sa San Juan 9:31, nga kung usa ka tawo buutan og matarong og masimbahon sa Dios, ang iyang pag-ampo dunggon sa Dios. Tiyan mo na, buutan ta, matarong, kay nagkimo na ta sa paghigmatan na to sa tulumanon nga mong pagtuman sa sugo, niya mo simba ta, na, preparado na ta. Niya ningon si Jesus, sa diha nga andam ka, call upon my name, I will drive out Satan from you. Taugalan ko, akong hingin na ng yawa. No, di man na mamatay ang yawa, mahingin na ni Kristo. So, hibaw na ta, nga
pinagis pagampo, pinagis pagsangpit sa ngalan si Ginoo, unya pinagis sa atong paggamit sa ginganlan natog kining divine armory. Sa mga divine armory, pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos, yung basaho na, lagtiw ang yawa. Mahadlok ang yawa niya na. Muna nga, morningan na natog mga divine armory. The preaching, kaya magdaig ta sa Diyos. Niya, musang pitas tabang ni Maria. Nga naman, unahas Biblia, wala natin bawi, o ang maong babae, magadugmok sa ulo sa bitin, o ang bitin nga maong yawa, mupahit sa tiilan, o sa kiting sa babae. Apan ang maong babae, mudugmok sa ulo sa bitin. Kinsam ng maong babae, mao si Santa Maria. Manang call upon also the help or the aid of Mother Mary. Tahugasad ang tabang sa Santa Maria. Saligisad ang ngalan ni Jesus. Pero ayaw, kalimti, dili ka dunggon. Kung ang imong kinabuhi, wa mausab, wa kay intention to go to heaven. God would not cooperate with you because you are the one resisting His invitation. Wa kay tinguha nga malangit. Dili ka magunahon na, I will decide now nga kining akong pagkasugarol, pagkahimabay, kining akong pagkamalupigon, mingon din ang natuwa na, piyaan ko ni. Kay mo ni makatukmod ka na ko sa impyerno. Mukumpisal ko pare, basulan akong masala. Naay gitugo na Ginoo aron di ka magasa. Asa mabasa na sa Sirach 21:1-2. Sirach Kapitulo 21:1-2, mingon ng Diyos, gusto ba kang dili makasa? Likay sa okasyon sa padul kay kas kayo, mapasok ka. Padul kas tubig, mabasa ka. Padul kas tentasyon sa yawa, makasa ka. So avoid the occasion of sins. What are the occasion of sins? Doon ay mga tao nga mo paibog nimo. Doon ay mga babae nga mo paibog sa lalaki. Ya, ikaw minyo. Ya, mabay kursunada nimo. Nya magpadaka, likay na yun, dagan. Ha? Tago. Kay mo na away nga mapildigo ka. The only way matod pa, likay sa okasyon sa sala. Sa mga lugar, mga dapit na adihang mga tentasyon, balay sa kailayan, o mga butang pagsudong sa mga malaway nga salida sa lila sa sine, o sa mga makita nato sa media, na malaway, ato ng kas-outon, ato ng i-scan up, na dili tamuntanaw niya na. O niya na, that is our cooperation. Matod pa ni Kristo, you win the battle. But without me, you can do nothing. You cannot overcome Satan. Without me, call upon my name, and I will drive out Satan. Muna nga, nag-iaway, makadaog na tanda na nahilain kay, nagingon man ang Ginoo nga, matagkaroon o gunya, sulngon ka siyawa o sa mga instrumento siyawa. Kasi ay nilisod kaya nga itong kinabuhi, mingunaw na lanta nga, manulis nila ko gagmay, manulis mga awat ba? No! Call upon Him again. Tawag ang Ginoo. Kay matod pa ni Jesus, dili takabalibaran. Mangita kog paagi nga kanang imong pagkinahanglan matuman. Kuno na kay sakit nga di maayo nga ni-give out ng doktor ka dili kayo nimo, call upon me. Make yourself a covenant or promise that you serve me after you will be healed. Human ka maayo, alagara. Alagari ang makagahom ng Diyos ang Amahan, ang Anak ng Espiritu Santo. So, mao ni mga igsoon ang ipaybaw nato mahimutang mananaw. Ayaw gid nagkalimti ang 1 Corinto 10:13. Nga ningon ang atong Ginoo pinagi ni San Pablo nga maabot gyud panahon. Dili nimo malikayan nga tintalon ka, suwayan ka. Ug ayaw ka hadlok kay nako diha, tawgalan ko. Ug ako'y mopildi si mong kaaway. Singgit si mong kalag sa pagsangpit ka nako kay naa ako aron pagig-away sa imong kaaway nga maong yawa o sa mga tintal. So, this is the knowledge. This is the inspiration of the Holy Spirit given to the Scripture, to us, aron nga kita mahibaw how to win the battle against Satan, how to overcome temptations of the world. Mao ni ang gipahinumdom sa Ginoo kanato.
Mo ni atong paambit karon niya naman si Brad Mario, uy ang atong pinangga kayo nga one of the active members sa Catholic Charismatic New Creation Servant Community. Niya si Brad Mario. May gabi, Bradso. May gabi sa tanan na itong mga listeners. Labi na cute sa listeners sa DYRF o atong mga kaubanan dire sa atong New Creation Servant Community na office. May gabi inyo tanan. Parigad, Bradsok na ako'y pumunta na Bradsok. Kanibitaw sa atong pagtulon sa Katoliko, usa ka Ginoo og tulo ka persona, Amahan, Anak ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Unya si Jesus nga anak ni sulti gid siya nga ako ug Amahan usara. Sa ato pa Ginoo gid siya hasta ang Amahan ug Espiritu Santo niya. Ningon siya nga ang Amahan mas labaw nako. Unya karon ningon siya nga ang Espiritu Santo gamhanan pod kay ang tanang mga sala nga mabuhat nato batok sa Amahan o sa Anak mapasaylo, pero kaning sala sa Espiritu Santo dili gid mapasaylo. So kinsa man gyud gamhanan, di ba, usara magyunas lang Ginoo niya ngano si Jesus mangadji pa man gyud sa atong Amahan nga siya Ginoo man pod siya. So muna nga naabay kuan distinction nga naay mas gamhanan nila sa tulo. Pwede nimo ma-extend, Bradsok? Salamat. Salamat kayo. Salamat, Brad Mario, si mong maayo kayong pangutana. Matulunanon nga pangutana. Nga, akita na hibaw nga, watat na kahibaw nini, pero this is revealed, gipadayag ni sa Diyos. Ngayon San Juan sa 1 Juan 5:7. So, there are three that bear record in the heaven, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Doon ay tulong nagpamatuod sa langit ang Amahan, si Yahweh, ang anak nga si Yeshua o Jesus, o ang Espiritu Santo Paraklito. Pero usara sila. Dili tulo. Ya, saon sa man paggunsaa nga kining tulo ka persona usara. Ang buti pasabot niya na nga kining three persons, divine persons, have only one infinite nature. Usa ka way kinutuban nga kinaiya mao nang pagka-Dios. Usara sa pagka-Dios. Dili tuo. Pero kining tuo ka persona managlahi usag-usa, ang Amahan dili mong anak, ang anak dili mong Amahan, ang Amahan dili mong Espiritu Santo, linain og tagsa-tagsa. Pero usara sila sa kinaiya. One Godhead. Matod pa sa kong amigong teologo sa Sugbo, si Monsignor Cayetano Hilbolingo, Bradsok ayog kalimti, divine person, the Father, the Son, the Holy Spirit, are one in power and in nature. What do you mean? What do I mean? Ingon siya. Nga kining tu ka persona, pareha ginis lagahom. Primero, wa ni sila sinugdan ng way katapusan. Parehag gahom. Parehag kinaiya. Ang ilang kinaiya, nature, Diyos. Ug kanang tuo, usara na. Kung patyo ni mo ng usa ka persona, maapil na kamatay ang Amahan ug ang Espiritu Santo. Pero di na mahitabo. Because the divine person is eternal. Do you know what is the meaning of eternal? So, meaning, eternal being has no beginning and no end. Why sinugdanan ug way katapusan? Wa na sila'y kamatayon. Ang mamatay diyan ni Kristo ang iyang pagkatao, not His being God. Unya, doon na may gikutlo sad. Naa sa kining libro ni St. Thomas Aquinas, usa ka bantugang teologo nga hangtod karon, wa pay nakahanga sa pagharong siyang kaalam tungod siyang pagkabuutan, pagka-angelic in purity, ug ningon siya, now we believe that Christ died on the cross, yet His divinity did not die. What died is human nature of Christ. Niingon si Santo Tomas de Aquino, mutuo kita nga si Kristo namatay sa krus,
Pero wa mamatay ngayang pagka-Diyos. Ang iyang katawhan, kinaiyang tawhanon mo'y namatay. So, muna, mo enlighten ni nato, Brad Mar, nga, usara na ilang pagka-Diyos. Yan ingon mangguga, ug naman na sa Biblia, San Juan 14:28, sumadto ko sa kong amahan. Kay nga amahan, labaw kay kanako. So, doon na dahil superior, doon na labaw sa tulo ang amahan. Dili na mo ibot pisabot. Kaya katong ingon ni mo ganina na nasuwat na sa San Juan 20. San Juan 30. Katong ningon si Jesus, ako o ang akong amahan o sara. Ya na sa San Juan 5:19-20, ningon si Jesus. Nagtaol na siya, dili ni angay mo isulti niya. Ningon siya, ang tanan nga mahimo sa amahan, mahimo nako. Whatever my Father does, just likewise I do. Tanan nga mahimo sa amahan, mahimo nako. Og siya, ningon si Kristo, nga siya, wa say sinugdan nagway katapusan. Eternal. Mao nga, sa gahom og kinaiya, parehar na si Kristo ang amahan, gamhanan, pero nagpakatao mas Kristo. Sa iyang pagkatao, ubos sa iyang kinaiyas pagka-Diyos. Muna si Kristo, Diyos ug tao nga matuod. Sa dogmatic teaching, dogmatic parlance, ningon, the Word or God became man without ceasing to be God. Sabi siya pa na nga, ang pulong nga mong Diyos nagpakatao, pero wa maunsa o wa mawa ang iyang pagka-Diyos. Diyang nagpakatao siya. So, muna, kami ingon kay Jesus, ang amahan labaw kanako. Nagisgot siya siyang kiniyas pagkatao. Tungod kay tanan nga mahimo sa mahad, mahimo nako. Muna ipong ni Kristo, San Juan 5:19. Sa ito pa, He claims equality with the Father. Ni angkon siya nga siya tumbas sa mahal. Niya, ang sunod ni mong punto nga importante kayo, kinanasan San Mateo 12:32. Nga ningon si Jesus, kinsa tong makasa samahan mapasaylo pa. Pero makasa sa Espiritu Santo, dili mapasaylo ning kalibutana o sa sunod nga kinabuhi. Mo nang ingon ta, labo din ng Espiritu Santo kay makasa ta samahan mapasaylo pumanda. Pero makasa ta sa Espiritu Santo, dili ta mapasaylo, buot may pasabot nga ang Espiritu Santo labaw kay sa amahan, labaw kay ni Jesus, dili. Yan na buibot sabot. Ang pagpasabot niya na nga kining gingon nga sala batok Espiritu Santo nga di pampasaylo na gisuot sa Biblia na sa libro sa suwat ni San Pablo sa mga taga Hebro, sa mga Hebrewanon. Hebrew. The title of the book is Hebrew chapter 6 verses 2-4. Sa suwat ni San Pablo nga to Hebrewanon, uluhan 4 nga to sa 6. Ningon ma San Pablo, doon ay mga tao nga nabuhong na sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos, naibaw na sa plano sa Diyos, naibaw na sa gahom sa Diyos. Unya ka na mga tawana, gibag-o pagyod sa gas sa Espiritu Santo. They become renewed. Bag-o silang tao. Unya nakadawat sila sa mga milagro sa katuigan nga umabot. Ang grasya na kanila. Apan kalit lang nilubad. Mituyo gayod sa paghimog pagpakasa. Gituyo gyud. Unya tungod niya na gilangsang nila pag-usab si Kristo. Og ang sumpay ningon nga dili na sila makahinultol sa paghinulsol. Gilansang nila pag-usab si Kristo, dili na sila makahinultol sa paghinulsol. Ngano man day? Wa man day sa bisan unsa kadako. Wa man day sa bisan unsa kadaghan nga dili pasayloon sa Ginoo. Unsa may kondisyon? Makahinulsol ta. Pero kini karon kay di man makahinulsol. Gilansang nila pag-usab si Kristo. O ang ingnon to, ang silot, dili na sila makahinultol sa paghinulsol.
They would not search or seek themselves to be clean and pure again through repentance. Wala. Muna nga, hip-abdan sa kamatayon, muna ingon ni San Agustin, kanang sala batok Espiritu Santo na ingana na. Nasaman, ingon San Agustin, final impenitence. Kung saan ang sala San Agustin, matod pa niya, final impenitence. Unsa may kahulugan niya ng final impenitence, nga hangtod sa kamatayon. Bisag daitlan pa na siya Santo Kristo, bisag Santo Papa panihib gusto mo bendisyon, ludan niya, mulinyo na siya. Mora yung nakangilad. Kay kanang tawana, dili na gyud kay hinultol sa paghinulsol, hangtod na bugtong ginawa patay. Padong sa impyerno. Mora nga lag, ingon San Agustin, this is the sin against the Holy Spirit. What? Final impenitence. Kadtong tulisan, nga duha ka buok, nga ikatupad ni Jesus, pulos mo to dagko kay sa. Mga krimen nga lang himo, grabe. Pero pagtupad sa usa, nakalantaw kang Isus iyang kamalinaon. Siyang kaaghop ug panagway. Siyang pagtutok nga malulot nga daw agda kaniya. Nakaingon siya, Ginoo, ikaw na yun eh. Diya siya kunahuna. Ningon mo to ikaw bon, oy magtutudlo. May kay kadtos kalibutan lakaw kag dagat, badlong kag bagyo, ya mga patay mong ibanaw. Aber, ibta ng mga lansang si mong kamot ug til, naog. Losay mong gugalingon. Losa sa may. Iningon mo tungo sa bay ayaw pagingon ni anak. Hey, kita pulos kita makasasala. Angayan kita nining siluta. Ug kana siya, wala siya, Ginoo na. Murag na tamihid lang ito yung kauban. Yan hangad tong tao nga mayo kasing-kasing, ningo siya, Ginoo, kung tuwa ka na si mong gingarian, hinumdumi ako. Unsay pong ni Jesus, dili ka hinumduman ko ikaw, karong adlaw ikuyog ta ka sa langit. Karong adlaw ikuyog ta ka sa akong paraiso. So mao na nga, how wonderful the mercy, the love of God. May na lang. Kaya nga sa nakinultol man pag hinulsol. Muna nga, kita kaniyas kalibutan, dili ta ang gidumtan gyud pagkas Ginoo kanang ginganlan natog continuous relying on ginganlan og unya na lang may pagkuglawas unya na lang matiguan ko unya lang maghimatyon ko. No, niyon Ginoo, do not say that. You are not the owner of your soul. Dili ka mo'y tag-iyas kong kalag. Di ka kahibawog lang katon ko na imong kalag. Ako man na. Ayaw pag-ingon niya na. Nga, imo kong hatagan og ugma-ugma. Ipuspon na ko, Ginoo, niya na lang matiguan ko. Wala ko'y umuy. Balik niya ko nimo. No, di ka kahibawog. Mamatay ba ka nga moabot kag katiguan. Bosa, don't do it niyong Ginoo. Ayaw o siki kung madungog ni mong pulong sa Diyos nga nagdapit kanimo, ayaw ilugway. Right now, do it. Because next moment, you do not know, you will pass away. Sugdi na yun. Pag kadungog ni mo pulong sa Diyos, kaluwasan ng dapit kanimo, sugdi. Ayaw Diyos wag ugma. Kaya waka kibaw, nga karong gabi na igpiyong si mga mata, igmata pa ni mo, purting hayaga, purting inita, kay maudi ay ang impyerno. Muna na as Biblia nga, ayaw iuswag-uswag, ayaw kog sa ari nga, unyan lang matiguang ka, unyan lang wala kay umuy, mubalik ka na ko. No! Maabot ang panahon, magtsabaw ka, sa pagsangpit ka na ko, kay sa akong pagdapit kanimo, imo kong gibugal-bugalan, imo kong gikatawan, yan ang panahon na nga maginanglan ko kanako, mutalikod ko kanimo. Nana sa Book of Proverbs. Pero the truth of the matter, ang Ginoo, nangita ginana, ni siya pa'y nagdapit, duul kamo kanako. Kamong makasasala. Usahon tapaghusay. Nga bisan pang imong sala sa makadagtong pula, o sa atong penultihon, itumpas alkitran. Kung maghinulsul ka, biya kasi mong sala, pasiluon ta ka.
Di lang kay pasaluon ta ka, luwason ta ka. Ablihan akong langit para nimo. Nana si Isaias. Isaias 1:16, 18, wonderful promise and love of God for us. Pagkadako sa gugmas Ginoo, ato lanang ilisan ang kalipay nga way katapusan, kinabuhi nga matud pa, di ta matiguang, di ta masakit, forever you will be happy forever. Wa na'y kinutuban dito sa langit. Di ta kakita og pitsa ngayon makahuman, bisan pag-ipon na tanang bas sa kalibutan. Mahumana, unsa ka kadugay, nungka nga mahuman ang kasakit sa impyerno. Nungka nga mahuman ang kalipay nga way katapusan nga atong tagamtamon. Kita nga gitawag ningon ang Ginoo, duwa ta kabuhata. Wa ta kabuhata para sa kalibutan. Wa ta kabuhata para sa impyerno. Na sa Isaiah 43:7, ningon Ginoo, gihimo ko ikaw para sa langit. I know what is heaven because I made heaven. Naibaw ko unsa ng langit, kaya ko'y nagbuhat sa langit. Kinabuhi na kalipay na huwag katapusan. Wa pa makita si mong mata, wa pa madungog si mong dunggan, wa pa mabati si mong kasing-kasing, kanang matangas kalipay, nga kung giandam kanimo, niya imo kong balibaran. Tungod sa salapi, tungod sa kadungganan, o tungod sa babae, imo kong balibaran? No, sir, don't do it. You insult me. Imo kong gi-insulto matulbas Ginoo. Muna nga, may itong pangutana ni Brad Mario, labi na si imong ulahi nga pangutana, nga labaw ba din ng Espiritu Santo? O dili, pero mo ni siya giingos Ginoo, nga tighatag ka na to sa lamdag, aron nga kita nga makasasala, makahinulsa ta. O Ginoo, salamat, gibati na ko ang agda, nga mosaad ko nimo, nga dili lang sa puong sa buhat, nga magbag-ukos kong kinabuhi. Niyong Ginoo, naa sa Biblia dong. Naa sa, musulti pa bang Ginoo? Naa sa 1 Juan 3:9, mabag-o ka na, mahimo kang anak sa Dios, o pinagis sa kong grasya, dili ka na makasa. Tiyan mo na, mahimo di ay, dili ka na makasa. Basahala na, 1 Juan 3:9. Salamat, Brad Mario, sa mong pasiunang pangutana, matulunan kayo niya na si Brad Alex Basic, nga atong chairman o pangulo sa atong Bible and Catechesis. Mayang gabi mga igsoon, mayang gabi sa tanan nga nagsunod sa katinawan sa pagtuong Katoliko sa New Creation. Akong pangutana Bradsok ba nga kaning ikuan ni Jesus bitaw nga ningon siya nga ang kuan ko no kay gisaway tulo siya sa mga Parisiyo kay wala mang hunaw ang iyang mga disipulo ba. Ya moto niingon din si Jesus nga kuan mo tigpakaroning nun kay mogi panagna ni Isaiah ba nga kaning mga tawhana nagampo lamang kanako sa ilang baba ug dili sa ilang kasing-kasing. Ya moto gisaysay ni Jesus ang makahugaw sa tao ba nga ang mga butang nga magula sa baba nagikan sa kasing-kasing. Kining mga butang nga mao'y makahugaw sa tao. Kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang hunahuna nga mao'y mag-aghat kaniya sa pagpatay, panapaw, pagpangawat, pagpamakak ug sa pagbuhat sa ubang mga salawayong butang. Kini ang mga butang nga makahugaw sa tao. Akong pangutana Bradsok bagay gisaway niya usagid katong tradisyon sa mga kwan mga Hudiyo ba nya si St. Paul nagkuan man siya nga dunay sa diha sa 2 Thessalonica siguro 2:20 about sa tradisyon nga ningo si San Pablo ang pingin niyo og bantayi ang inyong nadawat gikan kanamo sa among wali ug sa among mga kuan mga binaba nga pulong kuno ba og tradisyon o nasulat mao na nga ako pugutan na Bradsok ba ni pamugatan magyon Jesus ang kuan nga way kaso mang dili mong hunaw kuan gyud mas tinuray gyud mas hugaw ang ikas kasing-kasing kay kanang mamalikas ta manunglo ta pero di ba importante sa ning paglimpyo Bradsok kay kuan labi na ron kay kuan ang kalibutan ba katong niaging COVID-19 di ba
alkohol magaya itong ipanghunaw, di matang hunog tubig. Inko, hala, nganong gikuan ni Jesus ang kuan nga, ang tradisyon, kuan gyud kanang dili maoba. Nya, palihog og subay ni Brad, so kay, kuan kay ba, kanang, kuan kay sa gisulti ni St. Paul, o ang pahimugat ni Jesus ba nga, pwede rag di manghunaw niya. Karon og di sa tamang hunaw, kuyom sa itong health, palihog og Brad, so. Ang Ginoo nagkasabot nga dili mo iyang giagpas o gustong ipasabot ang pagpanghunaw kay kuha man na hygiene, kalinisan. Kay bisag unsang mga lakaw ta makagunitag kaning pasumano baron naghan kay naka mabilin kagaw diha. Siya jam dup ditso tag paniudto. No, manghunaw gyud sa tamong hugas sa kamot. Labi nagdili ta mga tsara. Muna, it's not the point of panghunaw. Ang punto nga gisunod sa Ginoo ang ilang sayop nga panudlo nga pinagi sa pagpanghunaw nga sila mahimo ng ingno na to clean and pure. No, muna yung Ginoo. Dili man ang butang nga imong gikaon gikas gawas padung sa baba padung na astian ilabay sa hilit og dili na makahugaw sa tao gikas sa gawas. Og sultihan ko kamo matod pa ni Jesus nga ang makahugaw ka na gikasud kasing-kasing. Ang atong mga hunahuna nga dautan, pagpanimaos, pagpanglibak, ang hunahuna atong pagpatay sa sikatao, ang atong pagpangawat, ang atong pagpanapaw, ang atong masturbation, ang atong mga buhat nga malaway, nagihimo na to. Kini mo'y makahugaw sa tao. Dili ang nasa gawas. Ang gikas kalag, gikas kasing-kasing, mo'y makahugaw sa tao. Ang inyong unahuna o buhat nga dautan, mo'y makahugaw, dili ang pagkaon. Kunya, gisumbayan na ni Jesucristo sa nana San Marcos City, 9:11. Nga ningon si Jesus, gikan karon sultihan tamo, nga nagmalinis ng tanang mahugaw nga pagkaon. Kaya sa Leviticus 11, naitalaan sa mga pagkaon nga gidili. Waritas mga hayop, ang mga hayop nga dunay upat ka tiil, sama sa baka, kanding, karnero, kabaw, upat man ni tiil, magpangusap bisag way gikaon, limpyon ni para ninyo. Pero ang baboy, buwak o kuko, upat ang tiil, di man na magpangusap, hugaw ni para ninyo. O, mga baboy, niya mga isdang way hingbis, mga isdang way kapay, sama sa ubod, sama sa nukos, way hingbis, hugaw ni para ninyo. Kunya, ang mga langgam nga magdadagit, hugaw na para ninyo. Pero ningon si Jesus, gikan karon, limpyo na ang tanang makaon, wa na'y hugaw. Kung doon ay magunahuna nga kanang pagkaon, hugaw, dili ang pagkaon mo'y hugaw, ang inyong hunahuna mo'y hugaw. Muna sumpay ni San Pablo sa suwat niya sa Taga-Roma 8:14. Kunya, sa eksperyensya ni San Pedro, dito siya sa atop, kay plat man nilang atop, nagampo siya dito, hapit na mga alas 12, gituntunan siya, dako kayong hapol. Nga dito, tanang mananap nga nagkamang, ug tanang mananap nga dunoy upat ang tiil. Ningon man tingog, Pedro, tindog, mag-ihaw ka. Kumaon niya ni. Tindog mo sa Pedro to, pingo siya, Ginoo, wa pasukad sa akong pagkabatanon, sa akad sa akong pagkabata, nga niagis kong baba ang kalan nga hugaw. Di ko mo kaon niya na. Nitingog magpagsab. Ayaw nganlig hugaw, Pedro. Ang humana, limpihoy sa Diyos. Ayaw nganlig hugaw, Pedro. Ang humana, limpihoy sa Diyos. Kinpihon na sa Ginoo ang mga gingon nga hugaw. Kay kuha man to, gingan lang og Jewish law, mga balaod ni Moises. Mo sa panahon ni Kristo, ningon si San Pablo, kung mo travel ka, mo panaw ka, naglakaw ka, miabot kag kagutom, sud sa tiyanggihan. Og dunay baligyan nas pagkaon, kaon bisag unsa nga mahimo nimong kanon. Og ayaw paghunaw na dunay hugaw. Kay ang mga hugaw nga pagkaon limpyo na. Di wanay hugaw. So giklaro gyud, specific. Mo na magkakaon ta bisag unsa, pero mapili ta ningon sa San Pablo, kung ay magpili og pagkaon, gusto la siya utanon, pasag di na. Nasa uban nga kung kanon karne gyud dili utanon, pasag di sila. Sila sa ilang hunahuna.
Kay 1 Timoteo 4:5 ni tapos na si San Pablo pagsulti 1 Timoteo 4:5 tanang gibuhat sa Dios maayo ug karon limpyo na. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Brad Alex Basig niya si Ryan. May gabi, Brad Sok, ug may gabi sa mga nangutan, ay May sa gabi, mga Dok. naminaw ko. Hari ko sa Bible, Brad Sok, sa Salmo, ari sa 1 verse 6. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong Chapter Doc. Will 6. chapter 6 no? Ay, sa Salmo 1 verse 6. Sige. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala. Ang pangutan na Brad kay kuan kana di ba si Jesus loves the sinners and he hates sins, Brad niya. Nganong ang bantayan sa Ginoo, Brad, kanira ang matarong niya kaning mga makasasala kay kuan iyarang gipasagdan nga malaglag niya. Ari sa Mateo City, Brad, ari sa 21 niya sa 23 pod dili tanan ng Ginoo nga magtawag ko Ginoo nga Ginoo makasulod sa gingarian sa langit kadto lamang ang nagtuman sa kabuton sa amahan nga atuwa sa langit niya. Sa 23, Brad, apan inon ko niya sila wala ko makaila kaninyo mga makasasala kamo pahawa kamo. Palihog niya og explain na, Brad, kay di ba love man niya ang sinners niya, mawala ito niya kuan hate niya ang sin, mawala, Brad. Okay, salamat kayo dong Ryan si mong may nga pangutana nga may tungod sa pangutana nimo nagtumong sa kadtong gingon sa Ginoo nga iyang bantayan apungan niya kanunay ang mga matarong. Pero makasasala, dili niya bantayan. Mingon tang makasasala, iapil sa taon mi Ginoo. Bitaw, ang tinuray nga ang makasasala, ilan nang iwakli ang Ginoo. Ilan nang iwakli ang anghel. Mabasa nato na sa Exodus 23, versikulo 20 nga 21. Nga mingon ng Diyos, matag tao, hatagan tamog anghel nga magbalantay. Magamuman na kaninyo, magbantay na kaninyo. Pero sa panahon nga kamo magpakasa, maghimog dautan, biyaan mo sa anghel nga kong ipada. May mupuli kaninyo ang inyong kahinaman nga mubantay kaninyo maong yawa. So, mao din na, ang kabubutos tao di ay, mo'y nakaingon, kay iya mang isalikway ang anghel. May bawron siya nga, are sa kus lingaw-lingaw, are ko sa hotel, etc. etc. Hibaw na tagod siya may tabo. Hibaw na sa ng anghel nga si buhaton nga pagpakasa, musa mo biya siya. Kay namay agda na sa anghel, samtang magpadong batas sa lugar, magunaw na pata mo salot ng anghel. No, do not do it. Ayaw pagadto. Ayaw bulingi imong kugalingon. Doon ay ngalanog the voice of our conscience. And the angels will use that to inspire us, to advise us. Don't do it. Pero mingo, ay pag hilabot diya, ako rin amo to pag-ingo sa muhukom na siya nga mo antugin sa pagkasa, biyang anghel. Mo may ingos Ginoo, biya na. O imo ng pasipalahan, mupulid din ng yawa. Muna, katong ibasa ni Ryan nga, ang mga buutan, kuyugan sa mga manulunda nga magabantay kanila. Pero ang mga dautan, dili mo bantay, dili mo padag, anghel ang Diyos kanila. Kaya ilang mga isalikway. Onya, katong gikutlo ni Bodong Ryan nga nasa San Mateo City, 12 nga tusunahan, nga nagingon ang Ginoo, daghano niya mga but, o mingon Ginoo pasudlami sa langit. Kaya binimo Ginoo, pinagi sa imong ngalan, among gihinginlan ang yawa.
pinagi si mong ngalan, among giayom nga masikiton, o kami, pasudlami sa langit. Niyon mo Ginoo, palayo kamo kanako mamumuhat og daotan. Wa ko makaila kaninyo. Way bisag kinsa nga makasud sa langit, kundili magtuman sa mga sugo sa akong amahan. So mo na nga, gihinginlan si Ginoo kay ningon mo sila nga sa akong ngahan. Naghilin ko giyawa, nanambal ko. Pero niyong Ginoo, wa ko makaila ninyo. Ngano? Kay mamumuhat kamog daotan. So na iba ang Ginoo nga they are wicked persons. Mga taong hugaw og daotan. Gusto mo claim pagkatug langit, yung Ginoo kaila man ko ninyo. Wala. Sa inyo pagkamakasasala. Pero iyang reverse. Palayo kamo kanako. Wa ko makaila kaninyo. Mamumuhat og daotan. So mo na nga dili na to malingla ang Ginoo. Mo na nga di tambingon nya na lang gud. Kanang pagbagos Ginoo, makasayon naman na. Katong ito si Dimas, mga turo man to ka oras nga gilansang dito gibitay sa krus uban ni Jesus, langit man. Ayaw pagsunda si Dimas kay usare Dimas. Kitang tanan maghinumdum niya na nga tunay tao nga mutuyog yung ambak nga tos kailadman sa lugot nga dagko kayong bato. Malipay ka, musundod ka dito ambak sad. Nabuang nata, nawada na tas may panimuot. Kung mo na may tabo, muna nga, dili ta mo sunod sa buhat nga dautan sa uban. Tungod lang kay nagbuhat sila, dautan niya mabuhat sa ta. Yung Ginoo, dili sila mong dalan. Akong dalan, akong kamaturan. Ako ang inyong panigingnan na sa Juan 13:34. I am your model. Follow me. Ako'y sunda. Ayaw ng mga pagkadigingnan nga dili mutultul kaninyo sa nga dalan. So muna itong tubag sa mga pangutanan ni Ryan. Unya si Ken ni Asad pero ato sa nagbasaho kadiyot ato mga kuan Ken, daril daan. Mga greetings na to. Si Brad Alex, ningon Brad Alex, hey, nakaning libro nga akong gipangita. Ang katinawan sa pagtuo, kaagis mga santos, niya taming, o ang libro nga naguluhan o argumento bibliko, kaagis mga santos. Karon na sa ikatubang ni Mos Cathedral, Cebu Cathedral, sa lapit doon ay museum building. Sa silong na ay Archdiocesan Book Center. Naadi atong libro. Kanang katinawas pagtuo, ang atong kaagis mga santos, armadura divina, taming, o argumento bibliko, nasa in English. Titles in English, Defense of Our Catholic Faith. So, na to makita diha. Yan na dihay mo hangup na to si Brad Juanilio Bernaldo. Pulos ni apelido yang way ngan. Bitaw. Ang iyang apelido Bernaldo. Uban niya mo si Sister Lorena Gabine o Sister Annalyn Hilbolingo. Yan niyo siya kinamanggoy mga taga Gawas Bradsok sama sa Leyte, Negros o Manila nga makaamgo sa mga libro nga wa dito nila kining ihatag lang among numero. Ang ilang numero sa cellphone morning mosunod ato lang hinayog diktar kay kusko ni nada 0935863395 Awas mo na to kay kusog-kusog na di ginim lista 0935863395 Morning ang mingos lag morning patawag Bradsok pero doon naman sa Milan line masig mo tawag sa linya ay lang linya 2533642 okay 3533642
4 morning landline na mo Brad Sok tawgil na ni mo na nga si Brad atong presidente sa Bible study o sa catechesis nakaadto na ka Brad nakaadto na gid ay salamat kay Dong kay nakaadto na gid siya so mo ni atong ipaibaw niya lain atong mga social concern gamay lang ni nga diya sa Talisay City, nalipay kay mga Talisay noon tungod kay ang gikinahanglan kay lang pangandoy. Daghan magod nga itong mga isuon nga kabus, way kapalit og tambal, niya dag mo kapaiskula mga bata, wa tay kapliti sa syudad, kaduha wa sa bayad sa tuition fee, ningon ng mayor na atay ospital. Ang Southern Medical Center Hospital. O ngalan ning hospital sa district. Way bayad ang doktor, way bayad ang tambal. So daghan kay nangadto tinuod ba? Tinuod man. Tay grabe-grabe og sakit, mga pila ka semana, dako-dako kayong tala siyang bayranan. Wa gyud siya gikabayad bisag usa ka sentabo. Lipay kay siya naayo siya siyang sakit. Niya di ay yes nga kadtong mga kaigsunan nato nga mga ginikanan manghilak ta mas ginawa igabot sa graduation sa mga bata kay nahimong professional doon na diploma wa gay gasto ang gasto sa inahan pliti rigid taon ug baon sa mga bata niya nagkakuha ng kurso makasud ng mga dagkong buhatan kasud og mga educational hirings so morning gipaybaw ni Mayor Samsam nga naninguha gid ko sok nga maabot nako ang labing kinatumyang barangay sa Bukids, Talisay. Dito nakita sa nako doon ay mga batang dagko na Y certificate of birth certificate di ka eskwela. Unya na mga sakit nila, mga tiguang, samot kay wa gyud tambal. Dito sa among visit, barangay visits, among gisilbihan ang tanan. Gida mga doktor, mga nurses, mga tambal, dental clinic, na mga doktor, na mga abogado, kay doon ay mga problema, conflict of interest sa mga yuta, ang abogado mo tambag for reconciliation or masabtan gyud nga makatabang ang presensya sa mga abogado. So, mao ni ang gingon nga adto gyud sa poorest of the poor, kay dito makita na to unsay pagkinahanglan. Tungod niya na, kauyog sa niya ang iyang Vice Mayor nga ligdong ug buutan nga mo si Honorable Choy Asnar. Pero sa dili pang iya day nga asawa si Honorable Ria Congresswoman sa 1st District nakadawat silang award. Sa tibuok Cebu na appeal siya sa 10 top congressman. Kadawat silang award tungod sa ilang serbisyo publiko sa ilang mga LGUs sama sa 1st District mo may distrito 2nd District ni Honorable Ria Congresswoman Golias ang Talisay, Mignanilia, San Bernardo, Naga, Karkar o Sibunga morning 1st District lipay kayo. Unya si Samsam gitubuligan sa pagayo siyang Vice Mayor. Si Vice Mayor Chuy Asnar. Kuyog sa mga councilor, sila si Honorable Nicole Golias, Maning Gabriana, Rudy Cabigas, akong pagumangkon, Danilo Caballero, Gail Restauro, si Ferdi Rabaya, Attorney Rocky Bass, si Alicto Bacaltos, Dexter Daan, Fi Ilanan, Josefina Conchal sa ABC, automatically member of the council, city council, o si June Restauro Iski. Ningon ng mayor, lipay kay ko. Kay nakiusap may pagtabang yun sa ikatod na mong serbisyos mga kabos. Salamat kayo, Mayor. Nakadawat na siya award. Usa sa award yang tagsaon kayo, Asia Pacific Luminar Award. Gikan na sa Asian countries, katanaw sila sa pagkigbisog ni Mayor Samsam panahon sa COVID o naghatag silang award. O ang Seal of Good Governance, mauning labing taas nga award sa highest office sa government nga ikahatag sa LGU o Youth
mga development of youth, doon nagyapoy awards nga nagamit og nadawat sa mayor. Mga pasalamat kayo. Kunya, mubalik ta, niya na si Ryan. Okay. May gabi, Brad Sok, ari ko sa Sirak 30. Ang labing maayong pagkaon walay bili kung masakiton ka ayaw og kaayo og dili makakaon niini maayo pag ihalad na ang nalang kini ngadto sa usa ka Dios apan walay katarungan ang paghalad og pagkaon ngadto sa usa ka Dios dili kini makakaon og maka panimaho niini mao usab ang usa ka tawo nga gipahamtang ang sakit sa Ginoo. Ang pangutana, Brad Sok, is na wala sa dinay katarungan ang maghaladalad sa November, Brad Sok, kay ang espiritu kay di man sana sila ka timaho, Brad Sok, o dili sila kakaonan na. Ako yung kada pangutana, Brad Sok, is unsa ngano di daghan og kuan ng lain-lain og naong ang Mama Mary, Brad Sok, na lagom, na puti niya, na kuan dagan niya, lain-lain sa pangan. Pwede din na, Brad Sok, lain-lain og naong ang Mama Mary. Mara, Brad Sok. Ako nag-research na sa mga sintipiko, kanang pagkalalain og kulor sa mga rasa sa tibuok kalibutan doon ay white, mga Caucasian, putik pamanit, may dagdag, doon ay mga nasa Asia, o sa Africa, doon ay dark kayo, itom, o kita na atay neutral kayo itong kulor, dili itom, dili sa puti, brown. So, there were scientists trying to delve into why we have the variation or difference of races. Ang ilang nito bag, we cannot find the cause. Di ko sila kakita. Unsay hinungdan nga nagkadalidades atong pamanit, malaylayan atong naong. Pero sa Biblia, usara ba yun? Ang gihimos Ginoo nga rasa. Ang rasa sa panahon ni Adan o iba nga white, beautiful woman and very handsome man, si Adan. Pero sa ilang pagkasa, motong na balhin ng ilang panagbuhay. Labi na paghamuan sa lunop, panahon ni Noe, ang iyang anak nga tulo si Sam, Hit, o si ikatuk anak, pulos laki doon ay asawa. Magtukod, tagtaas kay turi. Aron ka doon ay lunop, di na tamahadlok, di na maghimog arka. Ang ihimos Ginoo, libog sila. Muna naganaog sila wa mahuman, o nagbaklay sila sa lalain nga mga dapit. O gikan niyan to, nga tuan na sa lain mga lugar, nangausab ang panit sa mga tao. O gingon sa teolohiya dogmatika, nga dili ang ingno nato ang hinungdan nga dunay lain-lain nga rasa apan gimbutan si Ginoo aron sama sa ka garden nga usaray color puti dali tang pulan pero dunay blue, dunay pink, dunay brown, dunay somewhat beautiful to see and to watch a garden nga variants ang iyang mga kolor mo na ang kalibutan. So may tungod na itong ingon ni Mundong sa to nga di nakapanimaho. Muna ko sabot sa imong pagkutana dong. I-review niya to sunod. So, si sister ka, daagin ni taon ng Biblia kay doon ay pagkutana. Oh. Ikaw. Kay, yes. Naras din. Gabi, Brad Sok, ug sa May kong gabi. mga kauban din sa sa New Creation sa katinawan sa pagtuong Katoliko. Kani sa Mateo 5:22, Brad Sok, kaning karon sultihan ko kamo nga ang masuko siyang isikatawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ag mahinganlag kuanggol sa iyang isikatawo manubag nini ngadto sa labang hukmanan og bisan kinsa nga miingon nga buang ang iyang isikataw malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Narabay usahay, Brad, nga makaiingon kong buang man ni siya, uy, hala niya. Kuyawan man dita ni, uy, kay naamon day ni diri nga may impyerno man dita mahingalang og buang sa tong isikataw.
More ni Brad, ipalihog ko kuan ani Brad. Salamat. May nang pumunta na, Esther, kaya naagin na sa San Mateo 5:22. Nga, ang tuyos Ginoo doon ay preventive way not to commit sin. Nga dili ba mahinayon og doon natay mga hunahuna nga dautan ba? Muna nga ang kaniya to mingon man nga munay sagpaasan na imputulog kamot, putis na sa kamot. Pero si Jesus sa bagong tugon, ingon ni siya sa Mateo 5:44, higugma ang imong kaway, iampo siya. Ayaw basli, iampo siya. Kuno na kay mga mayong mga gasa, gasay siya mayo, og ayaw gyud pagdumot kaniya. Ayaw sad pagbaos kuno na siya mga buhat nga ngilad batok kanimog simong pamilya. Baslik pagampo. Paibawa nga ang katarungan o kayo mo'y mudaog dili ang kasilag o pagpanimaos. Muna, preventive na sa itong Ginoo nga buta. Magkakita ta sa itong kaaway, niya magunahon na natang panimaslan ko ning tawanan kay banyaga kani. Wa pa gani mo buhatan yung Ginoo nakahimo na kag-crime. Kahimo na kagsala bato kanako. Nya og makakita sa usa ka babaeng gwapa, ya naay akto sa kaibog sa pagbati, wa pa gani may buhata, nakapanapaw na ka. Naanasan, pares na Mateo 5:28. Muna ang tuyos Ginoo preventive nga mlikay ta sa pagtanaw, aron di ta kasa, ya mlikay ta gunahon na sa atong kaaway ni nato at tulang pahiuman. So, naay preventive manner ang mensahe sa Ginoo nga magkapugong ta sa dili pa ta muluwat yung actual sin kung kihimo gid nga sala. Muna ito bags mo katanas din. Unya, hiyabtan tas panahon. Salamat kayo sa DYRF, Radio Puwersa, sa atong engineer niya si Julius Kaputulan, nga makita ta. Nag-live data, Brad Mario, nga ang atong programa na sud sa kini atong cellphone. Niya, ma-withdraw na nila. Isang pila na kaadlaw. Ma-withdraw nila. Niya, greeting day ko ni Judge Julius Ubos sa Leyte. Niyon siya nga, kanang inyong programa, Bradsok, isang pila ka simanaw, naama na, ma-withdraw na ko, mapakita na ko. Aron nga, matunan sa ko, sige kong tuon. Siya, lipay kay ko. Nya may ni siya nga tigpanilipod sa pagtuo sa kabuutan ligdong nga huwes. Iyangan mo si Julius Ubos, iyang kauban si Dudoy Gato. Mao ni sila team sa Catholic Faith Defender sa Leyte, sa Hilongos, Batog, sa sa nindot kay nga dia matamlo matalom di matahom din niya to naligas matalom. So salamat kayo sa tanan nga naminaw nato sa atong mga kauban din sa New Creation Servant Community. Usa ka community nga sukad pa sa panahon ni Archbishop Kisamandong Mario, si Cardinal gid si Cardinal Rosales, Julio Rosales. Hidapyan nakaabot mo yung gato pagka nindot og tingog muwali. Why microphone? Sipa kayo niya. May kaya ang iyang mga tema nga ipaambits mga tao. Pero noon ay microphone, samot na kay daghan kanungog. Ya, mo na nga si Cardinal Rosales mo nagam sa New Creation Servant Community. O siya to naman sa kamot sa Diyos pahiyom ay salamat. Nga New Creation Servant Community, nagpadayon silang buluhaton para sa kaluwasan sa magalag. O mag-aampo ko ngadto sa Diyos alang sa tanan nga nagbuhat o naglihok para sa kahimayaan sa Diyos sa New Creation Servant Community and other Catholic Charismatic Communities. Labi na sa Rosario nga, magsugod prayer meeting, Brad Mario, kada Huwebes, ya alas 7:30 sa silong sa kining charismatic room ninyo sa Santo Rosario. Every Thursday, 7:30 in the evening. May igsoon, salamat sa tanan. Alex Basig, iyang kauban, ng atong mga kauban sa Catholic, niya si Brad
Yeah, si Esther Brilla o Esther Ray Albaw atong sa dako na to sa pagpangalagan. Esther Brilla Albaw, ako tanong ibasa kanina, o si Brad Ray Albaw. Og makauban na to. Salamat, ang Diyos magapanalangin, og balik ta sa studio DYRF Radio Puersa. Ang Diyos magapanalangin ka na to, may gabi sa tanan.